Good morning and welcome to my catechism. Your talk show hosts, Father Lucas Enoch, and together with me is my co-host, Brad Adam Ampere, the President of the Catholic Faith Defenders of the Archdiocese of Cebu. Today we are celebrating one of the major feasts in our church's calendar, the Feast of Christ the King or Christ the Cristo Rey. And today also is the end of the liturgical year of the church. So we now close the year A, the cycle A of the liturgical cycle of the church, and now we will be entering another liturgical year or liturgical season come next Sunday, because that would be the first Sunday of Advent, the first day of our liturgical year. So this season of Advent consists of four succeeding Sundays before the celebration of Christmas, the birth of our Lord. And these are the times in which we are required to prepare ourselves spiritually for the event of Christ's birth. And while we are still celebrating today the Feast of Christ the King, we might as well talk about the kingship of our Lord. Is Jesus really a king? And then also, we also discuss about the gospel reading, which talk about the parable of the kingdom by which we are all being judged by God according or in the basis of what the good things that we have done to others, especially to the poor of our brethren. And this is something that Brad Adam and I will be discussing today. Please stay with us. We'll be back after a short break. Thank you for staying with us, Brad Adam. Brad, karong adlaw sa akong nag-ingon in the introductory part of our program today, atong gi-introduce unsa ang atong kasaulugan karon sa tibuok simbahang Katoliko all over the world. So we are celebrating today the fiesta of Cristo Rey or Christ the King. So, as I have mentioned, that this is the conclusion of our liturgical year. But before we talk about the gospel reading, Brad, ato sang tukion, may tungod kang Kristo, is He really a king? So, from the Old Testament even to the New Testament, no, the Messiah is a Messiah king. No? So, Jesus, the fulfillment of the promise Messiah of the Old Testament, oh, he is really a king, no? Because according to the prophecy of Isaiah and also of the prophecy of Micah, that this child to be born, no, would be a prince of peace, no? Being a prince of peace, no, eventually he would be a king. Now, Brad, in the letter of Saint Paul, we also are told that Jesus is the King of Kings and Lord of Lords, no? So, ang pagkahari atong Ginoo is different from pagkahari sa mga hari sa kalibutan because He is the King over all kings in this world. So, mao na nga, the superiority of Christ's kingship over all other kings that rule the kingdoms of this world. So, mao na, Brad, nga ang atong Ginoo, sumapa sa Balaang Kasulatan, di gyud nato ma-deny ang iyang identity being the Lord of Lords and the King of Kings, no? Mao na nga ingani sa kalibutan in order to establish His kingdom. And a kingdom without a king is impossible. So, Jesus is the king of His kingdom, which He inaugurated in this world, and it will be perfected in the world to come. So mao na siya, Brad. So I don't think that other Christian people would deny that Jesus is a king, no? Yeah. So almost all Christians of this world, no, mudawat magyud nga si Kristo hari, no? And because He is our king, we are all His subjects, and we owe Him our total obedience, love, and respect, no, being a king, because He is not just a king, an ordinary king. He is also God, no? Yeah. And being God, angay siya sa atong worship, adoration, and full trust and obedience. Amen. Okay. Brad, ikaw sa ato, i-greet sa atong mga viewers karon. Maayong buntag sa tanan, maayong adlaw sa tanan, no, mga kaigsuonan diha ni Kristo. Hinautan ta namo sa mayong panglawas karon panahon na. Kay ang ato simbahan, we are celebrating the Solemnity of Christ sa The King. King. Niya tanan sa tibok libutan eh, no? Not only the Philippines but throughout the world. And this is the last day of our liturgical year sa year A. So next Sunday, so gunatan Year B. Year B, Father, no? Yes. So at least we are closer and closer to the birth of our Lord Jesus Christ, December 25. Okay, Brad. So we now read our gospel reading today, Brad, because it's a very beautiful gospel. Sige, Padre. And I love to read and reflect on this gospel, okay? The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Glory to you, O Lord. When the Son of Man comes in his glory with all his angels, he will sit on the throne of his glory. All the nations will be brought before him, and as a shepherd separates the sheep from the goats, so will he do with them, placing the sheep on his right hand and the goat on his left. The king will say to those on his right, "Come, blessed of my Father, take possession of the kingdom prepared for you from the beginning of the world. For I was hungry and you feed me. I was thirsty and you gave me something to drink. I was a stranger and you welcomed me into your home. I was naked and you clothed me. I was sick and you visited me. I was in prison and you came to see me." Then the righteous will ask him, "Lord, when did we see you hungry and give you food, thirsty and give you something to drink, or a stranger and welcome you, or naked and clothe you? When did we see you sick or in prison and go to see you?" The king will answer, "Truly I say to you, just as you did it for one of the least of these brothers or sisters of mine, you did it to me." Then he will say to those on his left, "Go, cursed people, out of my sight into the eternal fire, which has been prepared for the devil and his angels. For I was hungry, and you did not give me anything to eat. I was thirsty, and you gave me nothing to drink. I was a stranger, and you did not welcome me into your house. I was naked, and you did not clothe me. I was sick and in prison, and you did not visit me." They too will ask, "Lord, when did we see you hungry, thirsty, naked, or stranger, or sick, or in prison, and did not help you?" The king will answer them, "Truly I say to you, just as you did not do it for one of the least of these, you did not do it for me. And these will go into eternal punishment, but the just to eternal life." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. So mao ni, Brad, ang atong ebanghelyo, a parable for the end times. The parable for the second coming of our Lord, no? The parable of the judgment day. So, kini, Brad, kaning nindot kay ning nga ebanghelyo. I'm sure sa atong mga viewers nakahibaw na nini maong sambingay, especially those who would read their Bible, no, daily, and for those who would regular attendee sa atong mga liturgies, atong mga misa. So, kining mga ebanghelyo mao gini pagabasahon in one of the Sundays of the year, especially today, the Solemnity of Christ the King. Now, Brad, kini mga ebanghelyo, we'll talk about the gospel, no, kay atong i-expounding gospel in relation to the event that we are celebrating, the Solemnity of Christ the King. So, it talks about the second coming of our Lord. Yeah, amen. Because our gospel reading starts with the saying, "When the Son of Man comes in his glory with all his angels, he will sit on his throne of his glory. And all the nations will be brought before him, and as a shepherd separates the sheep from the goats." Brad, ang ako ikasulti ni Brad, no, mao ni nga, our history, our life on earth, no, is heading towards its own finality. And what is the finality? The final end of our earthly life and even of the earthly kingdom of our Lord. No? Kini musangko ngadto sa the end sa atong pagpanaw nga mao ang pag-introduce sa atong Ginoo sa kapuno, the fullness of his kingdom, diin. Siya mo hatag og hukom sa tagsa-tagsa kanato, Brad. Kini gitawag og final or general General judgment. Yun ang, Brad, in the Catechism of the Catholic Church, no? No, we have to emphasize this dong for our people kay doon na mga uban nga wa ta hukmi. Yang hukom mo niya sa katapusan, no? Which is true according to our gospel. But there are two kinds of judgment according to the Bible, no? We have the particular judgment, which is in the book of Hebrew, letter to Hebrews. I think that's in chapter 9. 9:27. 27, okay. And the general judgment or the final judgment, the one that we are reading or reflecting today. The Gospel of Matthew chapter 25, 25, verse 31 to 46. 31 to 46. Mao na siya, Brad. Okay. So, dunay paghukom sa katapusan sa kalibutan. And that would be the last hukom. Final, definitive judgment of God sa tanang tao sa kalibutan. So, that means to say, Brad, no, ang paghukom para sa tanang tao sa kalibutan without exception. Tanan Beginning yun, eh. with the first man up to the last man nining kalibutan, no? Beginning with Adam and Eve up to the last persons, no, living on this world. Mao gyud ang makadawat sa hukom sa Ginoo. So mao na, Brad, nga way usa ka nato nga maka-escape na sa paghukom sa Ginoo. And ang iyang paghukom, what type of a judgment that he would bring nga? It is a judgment of separation, Brad. Unsa man ang judgment of separation? No? Usa ka hukom diin duhara ka matang sa tao ang mahabilin. Ang mga matarong, ha, ug ang mga dautan. Just as the shepherd separates the sheep from the goat, according to our Lord. On his right, ang katong mga matarong, ang mga sheep, ngadto sa iyang walang ang mga Kanding. Kanding. Kadtong naa sa iyang tuo, mao katong tawo nga matarong nga iyang gipanalangin nga receive the kingdom prepared by my Father from the creation of the world. Kadto sa iyang waha, away from me, cursed by the Father. Etc. etc. So we'll be back after this short break. Please stay with us. Okay? Thank you for staying with us. Brad Adam, ato nang padayonon ang atong reflection sa itong Ebanghelyo karong adlaw. Okay, Brad. So, mao na akong giingon nga sa katapusan sa kalibutan, duha na gyud ka klases tao nga habilin. The good ones and the bad ones, no? Those who are on the right side, the sheep, no? The sheep. Aadto sa kalipay nga walay katapusan. Eternal life. Ang isa sa Ginoo ug katong tuas iyang wala, mao to sila nga gipaghimaraot sa Amahan Eternal na damnation. For those who are eternally condemned, no? Now, Brad, what are the basis of God's judgment, no, nga iyang ipakanaog sa katapusan sa kalibutan? Brad, simple ra gid kaayo, no, ang iyang paghatag og hukom. Although mingon si San Pablo, hukman kita niya sibo sa atong nabuhat, maayo man og dautan. Now, mao na, Brad, nga kining atong mga buhat sa kalibutan duna gitawag og consequence, Consequence. Correct. No? Bisag unsa ka gamay sa imong gibuhat, no? Kung maayo, duna gyud corresponding reward. Correct. Kung dautan, duna poy corresponding punishment. Correct. That is why the lesson is that we have to multiply doing good works, good deeds, no? Because ako mao gini ang kasulti, Brad, this is a principle that I always believe that any good act, no matter how small or simple, no, there would always be a corresponding reward. Di gina kalimtas Ginoo, no? Any act of love or act of charity, unsa na to give drink to the thirsty, to give food to the hungry, no, to visit the sick, to clothe the naked, no. Para nato, Brad, normal na kay na. Pero kung ato nang buhaton, no, for the love of God and for the love of our neighbor, ang promise atong Ginoo, na duna gyud kini ganti. Ingon guys sa in other parts of the gospel, even to give a cup of cold water to a person because he is mine, no, pagagantihan kayon. Okay. In the same manner, Brad, nga kung kita magbuhat usab Og dautan. Og dautan, no matter how small that act is, no, for as long as it's a bad act, duna gyud consequence po, no? There would always be a corresponding punishment. Mao na nga, The main principle gyud nga ato buhaton gyud tong tagsa-tagsa kinabuhi, whether Christians or not, Tony, always do good and avoid evil. No? Doon na po giingon nga we must always hate sin but never the sinner, no? Yeah. Okay, Brad. So, kinahanglan ato ginang i-inculcate sa atong mga tao, labi na sa atong mga young people today. No? Never do anything bad to your neighbor. But always do good, no, to your neighbor. No? No matter how simple, no matter how small, and much more, no? Kung dako ang imong gihatag o gitabang sa usa ka tawo, kini magbunga gayud o maayong bunga alang kanimo ug sa imong kaluwasan. Correct. Okay, Brad. Before I continue, Brad, so unsa may imong kwan? Kanang yung sa kuan re, Romans chapter 2 verse 6. Hukman gid kita sa Ginoo based on our deeds, atong mabuhat. So sakto ito imong giisgutan re based on the gospel nga bisan nga sa paghatag bugnawng tubig dili kalimtan sa Ginoo. And you just imagine. Pero opposite to that, bisag unsay atong mabuhat contrary to the will of God, paninglan pud sa Ginoo. So that's why naagyoy pagpaningil kanus ani at the very moment of the separation of our soul from the body, our death, kanang tawag nato sa simbahan og individual eschatology. So hukman kita diha-diha sa Ginoo right after death. Karon sa ebanghelyo, final the second coming of our Lord Jesus Christ, the parousia, the second coming. So that would be the end of, shall we say, the world, no? Or kanang gitawag nato final judgment, wherein kitang tanan, Father, hukman gyud sa Ginoo katong sukad sa sinugdanan, no? Panahon sa una natong ginikanan, Adan ug Eva, until sa katapusan. Mao na nga mao ra gyud ni ato ang kuan diri while we are still here on earth, mao ra gyud atong kuan nga naa pa ta diri sa kalibutan, naa pa ta sa kini ang pagkuan nato, pagbag-o sa atong tagsa galingon or pagsunod sa kabubut-on sa Ginoo, so that at the moment nga kuhaon ta sa Ginoo, then matod pa nimo, Padre, no, nga kitang tanan hukman gyud sa Ginoo sumala sa atong mga binuhatan. Okay, Brad. Okay. So, let us examine kining maong paghukom sa Ginoo, Brad, no? I'm sure nahibaw ta ni, but for the sake of our discussion, ato ning pasahon og tagsa-tagsaon ni nato pag-discuss, no? Okay. Mingon ang hari, the king will say to those on his right, "Come, blessed of my Father, take possession of the kingdom prepared for you from the beginning of the world. For I was hungry and you feed me, I was thirsty and you gave me something to drink. I was stranger and you welcomed me into your home. I was naked and you clothed me. I was sick and you visited me. I was in prison and you came to see me." Kung ato naon, Brad, no? Kining mga gibuhat sa mga tao nga kini pagkabuhaton nato ba? Mga simple ra ba kay ni mga buhat ta, Brad? No? Unsa na ko ng paghatag pagkaon, ato ba naghihimo pa kanunay, no? Oh. Ha? Unsa ko ng paghatag mainom, unsa ko ng paghatag og kadto mga tao nga wa gyud sapot, no? We do that many times. Oh. No, bisitag mga masakiton, kay di murag dili kay na kuan kay common nato, Brad. Mo bisita na tag mga masakiton kung kay atong kaila, kung atong pasakop sa balay, but to visit the sick, no, as in the hospital or anywhere nga nagmasakiton silang panimalay, we seldom do it, Brad. That's why we will always encourage people to visit the sick because this is one act of charity nga makapaluwas, makapalagit po nato. And then, to visit the prison. Kaya po, Brad, minus kayo na. So how many people would go and visit our prisoners? No? Ako, Brad, Pero during your time, Padre, I mean, I was a prison chaplain for 16 years, Brad, no? Kada So, semana, tuwa ka dito. Almost all week, and not dili, almost every day. So ako dito, no? In order to take care of our prisoners, no? Sometimes I will go to the Muntinlupa, the National Penitentiary, atong mga provincial jails, atong mga city jails, no? Atong mga municipal jails, etc., etc., here in the province of Cebu. I did that because that was my assignment. And I had so many volunteers, Brad. And I would always emphasize these people that most of these people, ordinary people, ordinary Christians, are volunteers, are prison volunteers, no? Yeah. And they serve this, Brad, no, without any Compensation. What you call remuneration, Remuneration, no? Solely for the love of God and for the love of neighbor. Amen. So, kana, Brad, no, dito kay ng apostolate, from time to time, let us go and visit these people. Ang kadaghanan ko nato, Brad, hunahuna, na wasod ta dito, unsa pa ta dito, at ba, endanger atong security. Pero dili ba yan, Brad? In my Dili, own dili. Experience for 16 years as prison chaplain, I never encountered nga na-threaten akong life. In fact, I would feel safer inside prison than outside. Bitaw. Nga naman, because these people are also ordinary people like us. They're human beings. The only difference, Brad, mao nga na priso sila, kita wa. Pero kung natong laon, Brad, pareha ra gyud ta, Brad, no? Makasasala at atubangan sa Ginoo. Okay, Brad. So, analyzing these things that Jesus, no, said based nga sa iyang paghukom mao kini, no? What kind of help, what kind of things that we have to do. God did not demand us to do something which we cannot do. Only the things that we can do. Simple, ordinary things. The things which Jesus speaks out, giving a hungry man a meal or a thirsty man a drink, something, welcoming a stranger, cheering a sick, etc., etc., are things which anyone can do. Mahimo ni sa bisan kinsang tao, dili ka maingon nga di ko kahimo na, excuse ko na kay I cannot do that. No, we can do that if we have the love to do. We can always give if we want, if we really have the love to give. Mao na, Brad. So it is not a question of giving away thousands of pesos or of writing our name in the annals of history. It is a case of giving simple help to people we meet every day. There never was a parable which so opened the way to glory to the simplest people. So mao dito si Brad nga kanang pag-adto sa langit, mahimo din na nato. So gamay ang gipangayo sa Ginoo nato, gamay ra gyud kay mga buhat nga maayo. Kay kana bitong mingon, Brad, nga pagtuo lamang makapalangit nato, maluwas. Di ba hinabar kay kini buhat. Dinhi when in the parable, oh. Wa ka makisgot Ginoo, "Because you have faith in me, go and receive the kingdom." No, para nako, Brad. Of course, faith is necessary for salvation. But faith alone without Work. An act of love, which is called Good mga good deeds, no? It's as much as important as the faith that we have. Amen. No, in order for us to have an entry to everlasting life, Brad. So we'll be back after the short break. Please stay with us. Thank you for staying with us, Brad Adam, atong padayon, no? So, sa atong ingon, ang gi-demand sa atong Ginoo nga atong buhaton, mga simple, ordinary things, but doing it for the love of God and for the love of neighbor. Okay, Brad. So, mao na mga buhata, Brad, nga doon nga matawag nito very meritorious. Mao na mga buhata nga ug sa yan no binisaya ka pagkasulti makapalangit nato. Mao ba nang giingon sa simbahan di og corporal works of mercy? Yes. Oh, these are corporal works of mercy. Others are what you call spiritual works of Spiritual works of mercy. Mercy. But here, the focus is not the spiritual acts, but the corporal acts of mercy. Oh, both acts, Brad, no, can also be very meritorious in God's eyes. Another characteristic of the acts demanded by God in order for us to have entry to eternal life, it's not just simple things that we have to do, it must be help which is uncalculating. Unsa po pasabot na, Brad, nga dili ba ta magkuha ba? Dili ba ta magkwenta? Dili ta maghuna-huna. Isa naghatag na Na, mo niya. Dili ta maghuna-huna ba? And it's just the mere expression of our love and concern for our brothers. No? The automatic nga gibuhat nimo out of love for your fellow human beings, no? So mao ba, those who helped did not think that they were helping Christ and thus piling up eternal merit. They helped because they could not stop themselves. It was the natural, instinctive, quite uncalculating reaction of the loving heart. Whereas on the other hand, the attitude of those who failed to help was, "If we had known it," no, kung nahibaw pala may matul pa nila, kato mga daotang mga tao, katong wa mo tabang sa ilang isang katao. Kung nahibaw pa lang unta mi nga, Nga ikaw di adto nga ha, nakinahanglan sa among pagkaon, nakinahanglan pagkaon, nakinahanglan tagag inom, masakiton og nang himalatyon, ay nagmasakiton og binilanggo. Apan wa ka namo tabagi, no? So that was their excuse. So mao ni, Brad, nga kining kuan ba, kini bang tinud-anay nga pag di, because daghan may pagtabang, Brad, nga tabang act of goodness pero dili act of charity, Brad. Sa mga klases pagtabang. Kada ka mutabang ka, Brad, niya, mga ka mangwinta ka. Di ba? Kanang pagtabang si mo si katawo nga paabot ka nga dunay reward. Butahin ko ninyo ha. Puhon. Kanang mga acts sa mga politiko, Brad, nga mutabang expecting ha ay, mga return, no, sa nga ila nga sila botohan. Di gina act of love, di gina act of charity. That's pure and simple politicking. Sige na, Brad. So mao na siya nga ang tinud-anay nga action nga maayo nga katawag natong charity for your neighbor, no? It is an act that is instinctive to your human nature. It is an act which you cannot avoid because of the love that flows from your heart. So mao na, Brad. So nga mao na nga magbantay sa ta sa ato mga buhat nga maayo, Brad, kay usahay we become proud of our action, of good action. Ako nakatabang ko ana, ako nakakuan ko ana. I'm proud of that. So di ba, ngana man ta? No? So wala merito. Wala merito bato pas Ginoo. You don't expect nga that nga na reward kay gatagan na ka sa imong reward. No? Di ba? Mingon man Ginoo, mingon ana nga, no, ayaw pag hunahuna nga ikaw gigantihan na kay pagagantihan kay gigantihan ka na if you only are expecting something, a reward of what you have done in this world. So, Brad, no? Mao na nga ito isulti din ni Brad nga sa atong kinabuhi kayo, you don't have to do big monuments. You don't have to do great things. You don't have to be powerful. You don't have to be rich people, no? Aron ka makabuhat ining tanan. No, you can do it if you have the love to give. If you have to love, you have to the love to do. You can always give if you have the love to give, Brad. Pero if you don't have the love to give, bisag milyonaryo, bisag tabunan pa kas kwarta, Brad, if you don't have the love to give, you cannot give. Amen. But if you have the love to give, ha, even the last centavo nga naa nimo, you can always give. Take note of the poor widow in the temple nga died to Ginoo. Kay iya gihatag ang tanan ngayon sa ligan. Nga iya Duha ra gyud nagtanawa. Sa tabo diri. Mao na, Brad. So, let us invite our viewers, Brad, no? Sa atong pagbuhat ug may pagtabang sa atong isigkatawo, what exactly is the motive of our heart? Hmm? Is it for the love of neighbor or for the love of self? Is it for the love of aggrandizement or expecting any reward or praises from men nga imo kini gibuhat? Kanang matang sa pagtabang, Brad, nga way paghunahuna nga ikaw pagabayran, nga ikaw nga pagagantihan. Kanang matang sa pagtabang, Brad, nga way paghunahuna. So, unsay consequence ana? But you really have to give out of the generosity of your heart. Mao gina ang meritorious act of giving. Okay. Then another thing, Brad, no? Another principle nga atong makaputlo sa atong ebanghelyo mao kini. It says, Jesus confronts us with the wonderful truth that all such help given to the least of our brethren is an act nga given to Jesus himself. Mao na nga, all that in the contrary, Brad, all such help withheld is withheld from himself. Mao na, Brad. Nga, unsa nitong gibuhat nga maayo sa labing ubos sa itong isigkatawo, si Kristo ang atong gibuhatan sa ingon. Because Jesus is present in each one of us and especially in the faces of the poor of our brethren. So, mao nang minsa, whatever you do to the least of my brethren, inyo kini gibuhat nga ni kanako. Correct. Busa magbantay kita, Brad, how we treat our fellow human beings, especially the poor, because they represent Jesus in our life. Ikaw, Brad. Nya kanang wa na to panumbalingan diri in town, daghan kayo nagi kuan ra nang sa mga kadalanan bitaw diri, murag halos nang si kuan ba mo hunong gani atong sakyanan, ay di kay mo. Kada kuan Brad, na di. Unsa that's another unsa na atong kuan? another situation nga we have to confront. What about beggars, no? Yeah. Now, the general rule, Brad, is no, we really have to give. If these people are really in need, we should never withhold, we should never withhold help sa atong isigkatawo nga who are really in need, no? Yeah. Pero we have to be very careful, Brad, because there is a, ito balaod ka ng anti-mendicancy law. Anti-mendicancy. Eh, duna man ko'y mga inani po nga mga sitwasyon, Brad, nga ipayuluhan o mga sindikato. So we have to be very careful. So we have to give na where the person is really in need. And na kinahanglan po nga ato pong i-discern na whether this person deserves Discernment. Nga sa atong tabang. Kay duna may mga tao nga mo take advantage po sa laing tao, Brad. Mo take advantage sa generosity sa ubang tao. So we have to be very careful. But the general principle is we have to heal, we have to give, we have to help. No, if we are capable to give or to help, no, then we would also exercise our what you call human freedom and an act of discernment. No, tama, Brad. Naa man gyud time diri nga magkahatag ta diri, murag magakwenta ba? Ah, sige, mga tagbalik ba? Mainumdum Sometimes, Brad, no, it is also necessary to withhelp help these people because we have also to teach these people how to be self-sufficient. No? Kadto mga tao capable of doing works, no? Kinahanglan nga ato po silang tabangan nga sila nga maka-produce po sa ilang kaugalingon. Kay matod pa si San Pablo sa iyang suwat ngadto sa taga Tesalonica, chapter 2 verse 3 to 5, 5 verse 27. 5 to etc. Nga kadtong dili magtrabaho ayaw Ayaw pakana. pakana. So we should not discourage nga indolent sa atong mga tao, no? Nga mao na nga magsalig lang pod sila, no? Pero ang atong tabangan katong yung mga tao nga really in need of help. So katong mga tao nga who can help themselves but they really don't help themselves, kinahanglan pod nga ato silang tudluan, no? Dili kasab-an kun dili atong tudluan nga kinahanglan it would be against the human dignity, Brad, nga they are capable and they don't work. So ang usa ka tawo ba nga who is healthy anya wa magtrabaho, that person is not deserving sa atong pagtabang. Di lang It would be kasab-an, an insult of his dignity. Yeah, di lang kasab-an kay namo kay kuan din no. Eh, dako nimo da. Oh, usahay po, mga saba ta, Brad, pero that kasaba as an expression of our concern. Reminders lang nila. Reminder lang po, Brad. So, ana, Brad, no, unya, kanang, kadtong nga, mga tao ngadto sa gipaghimaraot sa Ginoo, kadto mga tao nga wa gyud motabang. No? Sa to pa kana ding pagbuhat nato pag kini itong pagkadaho, Brad. Kini ato kini pagka magbantay kita kini itong pagkahakog. Kini itong pagkadaho, mao gini akong resulti, Brad, no? Kini maka-paper pa ba nato? You are capable of helping and you refuse to help. No? Maningil ba Ginoo ni man? Oh, manay makakuan de. Ha? Manay maka-impact So basta ka mga kung duna mo kamong mga capable diha kamong naminaw namo karon, especially if you are rich. Now, you are very rich, no, and you are more responsible than us poor. No, and we poor, we should not excuse ourselves of not giving. Because if we have the love to give, we can always give. No, if you don't have the love to give, ako nag-ingon, bisag tabunan pa kas kwarta, you can never give. No, kay kanang atong gibuhat sa atong isigkatawo using our material resources, kana makapalangit nato. Usa, never withhold help for those who are really in need of help. No, never gyud exercise kanang imong pagkadaw, imong pagkahakog, imong pagkatihik, kay kana di kina Christian virtues. No? Usa ka na ka act of defect sa imong pagkatao. Busa it should never be practice ang imong pagkahakog sa imong kinabuhi, no? The another thing is, whatever you do it to the least of my brethren, do it to me. So sa pa kana si Kristo atong gitabangan in the person of the poor, no? I remember, Brad, matod pas tong Ginoo. Ay, not that tong Ginoo, no, according to the story of a saint named Martin of Tours. He was a Roman soldier and a Christian. Now, one usa siya kabayong tao is a Christian, no? And a Roman soldier. Nagsakay siya sa kabayo. It is a cold winter morning and outside the city nakita siya usa ka makililimos nga nagkurog sa tubang katugnaw. Nanaw siya sa gisakyang kabayo. Unya miduol siya sa mga tao nga kabus nga nagkurog. Nangayong pakilimos ug mingon si Martin, "Gold and silver I don't have. But what I have, I would like to share with you." Gihubo niya kupo sa pagkasundao, iya kining gipikas og katong. kaduha. Ang katunga gihatag niya sa mga tao, niya mga tao nga kabos nga nagkurog sa tubang katugnaw aron iyang masulob o ang laing katunga iyang gibalik ni Martin pagsulob. Pagka gabii, no, Martin had a dream and he saw the gates of heavens were open before him and he saw Jesus sitting on the throne wearing half of a soldier's coat. Nangutana ang mga anghel niya, "Master, kinsa naghatag nimo ng half of the soldier's coat?" Og mingon ang atong Ginoo, "My servant Martin gave it to me." So whatever you do to the least of your brethren, you did it to Christ. Amen. So we have to do more good for others because it was Jesus that we are giving that help. Ug kini makatabang nato para sa atong kaluwasan, sa atong kalag. Amen. So karon panalanginan to mga tao. The Lord be with you. And with your spirit. Almighty God bless you, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Amen. Salamat ug maayong adlaw. Praise the Lord. Hallelujah.